kalibutan. Sayod na ang akong kalag nga manlinawon nga nagatuo diin ako gikan. Pinaagi sa pinulungan nga naghatag og kinabuhi sukad pa sa akong mga gigikanan. Ang lumad dili lang tawag kundi identidad, nga ngalan, dili mapalit, dili mausab, dili mawala sa kapanahunan. Nganuman nga kalimtan ang akong sinugdanan, ang pinulungan mao ang atong kailhanan ug pundasyon sa kultura ug atong giagiang kasaysayan. Kung mawala kini, unsa pa ang nabilin nga kahulugan, mas komportable na ta sa banyagang pulong kaysa sa tingog nga nagpadayong lumadno nagikan sa atong kaugalingon. Busa musulti ko karon, musulti ko aron ang mga pulong dili mapalong. Ug sa kabukiran madumog ang madayaw nga puno sa pasinumog. Manubo gratitude, pahinumdom nga ang pulong gihimo aron ipadayon, dili walaon. Busa magpabilin ko sa akong sinungdanan. Magbarog, musulti ug magpanalipod hangtod sa katapusan. Kay samtang adunay musulti sa pinulungan sa kagikan, ang kultura magpadayon ug ang identidad magpabilin hangtod sa sunod pang henerasyon.